Padre, y del Hijo, y del Espíritu Santo, en el nombre del Padre, y del Hijo, y del Espíritu Santo. Amahan ko, pinagis mong ngalan mong gamanan, hasta isiyas na malagano. Gamanan, akong pagkabunyagan ko sa espada si John Birnie Ades Tagalog sa pagka-warrior. Gikan karon hantod-hantod siya ang mag-alaga o pag-atiman sa iyang area sa maong lungsod sa Labiria, Misamis Oriental. Siya ang may mga ligi o pagmatuto o paghatag o giya o gidulo ngadto sa katawan sa matarong dalan hantod sa kaanturan. Sa ngalan sa Amahan o sa Anak o sa Espiritu Santo. Congrats!